Another day, another video na sad ang atong buhaton. Karong adlaw mao ang isa ka espesyal nga okasyon kay kamulo migsimba sa Nuestra Señora del Pilar Church sa Bactayon. Nagpahigayon po dahi og pagbunyag sa mga bata aron mamahimong bag-ong miyembro sa Katoliko nga pagtuo. Pag-abot mo sa simbahan, pugnaw ang hangin ug nindot kayo ang palibot. Ang simbahan kay matahom kaayo, surrounded by greenery ug hilom nga atmosphere nga nakapahimuot sa tanan. Ang matag pamilya nagtapok uban sa ilaha mga mamahimong ikaduhang ginikanan. Sa pagsugod sa seremonya, nakita gyud nako ang kalipay sa mga ginikanan. Ang pari nagampo ug nagbunyag kanila gamit ang holy water samtang ang mga ninong ug ninang nitindog daplin nagpasalig sa ilang responsibilidad isip ikaduhang ginikanan. Human sa bunyag, daghang picture-picture ug katawa, nindot kayo ang banding sa pamilya. Usa gyud ka memorable nga adlaw, dili lang tungod sa bunyag, pero tungod kay nagkahiusan na pod ang matag pamilya sa usa ka matahong nga selebrasyon. Ayaw kalimot sa pag-follow, like, ug pag-share sa akong page nga Hazel Vlogs. Bye-bye!